Matalom na okay. Nanatay bagong kuan Uncle Bro diri sa lungsod sa Matalom. Diyan kini ay matang sa tapat sa Emilier Uncle Bro kana bang pwede tang magkapi-kapi dire o pwede mo tang magpabugnaw. Okay, atong adton guys og unsay ilang mga produkto katong ganahan mga pe or mag snack data available natay available dire sa kuan ni kilid sa Municipal Plaza, Matalom Municipal Plaza guys. Okay, atong adtoon kung unsay ilahang mga produkto ika-offer sa mga magpabugnaw or mag chillax lang ba. Okay, atong adtoon guys ug unsay ilang mga produkto nga gi-offer. Okay, mao ni mga kuan guys, staff or mga kuan sa nagbantay sa Uncle Bro, mga kuan mga crew. Okay, day unsay mga produkto ninyo day ka-offer day? Morning. Sige, unsa may mga produkto unsa may? Sanayan mo sir na rin mga coffee base or kaning milk and flavor na po tayo milk tea sir. Maura na uway mga burger. Naatay croffle sir. Tagpila. Croffle na ay tag 99 ta sir. 99. Okay niya. Kung sa man naay init, naay bugnaw. Naay init, naay bugnaw. Okay. Kani sir blended ni nga ice frappuccino ug sipra. Manay dong. Blended ang ice with whipped cream. Niya kanang asa mo unsay oras mo manira ko open? 8 PM sir. 8 PM. Ato. Agi ni ka morning. 10 AM. Niya unsa may pinaka halinon nga kuan. Ang kuan diri. Abang mas Sa signature latte sir is okay jud tani ko nang patok sa mga batanon. Kung anahan og may coffee. asa may initan Kani sir, pwede rin sila mainit. Okay. Niya ang burger tagpila ina day. Croffle sir, croffle tag 99. Wala tayong burger. Mo ni. Wala. Okay, mauni lang mga Kani sir, na Oreo, na biscuit, na choco overload o si strawberry. 99. Hashtag 99. That's all. okay, katong ganahan mo magchilax-chilax. Diyan natay Uncle Bro day no? Apple brew. Uncle Bro. Mo open sila alas 8 sa buntag. 10 PM sa morning up to 8 PM. Okay. Mao ni bag-ong kuan diri sa ato ang lungsod sa Matalom. Ang Uncle Bro. Pwede tang mag-isak-snack niya. Katong agsawa pa ka bisita, ari lang ta sa Uncle Bro. Diri kilid sa Matalom Municipal Plaza o tapad sa Emilier. Okay, good luck o God bless to all Matalom.